We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakalaing balita sa Mindanao. Ako si Tech Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Sabi lang sa mga nangaon karon, patay ang usa ka tuig nga batang lalaki human kini nalatayan og ligid sa truck. Anang report ni Argil Relator. Dili na mahitsura ang ulo sa usa ka tuig nga batang lalaki nga si Ravzel Archaga human naligsan sa usa ka dump truck sa Purok 5 Barangay 76-A Davao City kaganihang buntag. Wala matud pa nabantayan sa inahan niya ni adto na sa kalsada ang bata, sanglit na busy sab kini sa pagbantay sa tindahan sa iyang magulang. Nagtabang ko sa kung ating sa tindahan niya, nagtakos ko sudan. Ya wala na ko nagipabantay akong anak ay wala na ko nagipakuan. Nalipat lang jud mi na akong anak ng tabok. Nagaagi ang truck na dunay kargang bato ug yuta sa lugar alang sa nagapadayong konstruksyon sa Coastal Road Project. Tungod sa kahabog sa truck, wala na sab kuno nakabantay ang driver nga si Elpidio dumapay sa pagdagan sa bata sa kalsada. Gikustodiya na sa San Pedro Police Station ang truck driver. Ginatanaw ang iyahang tulubaganon ani nga reckless imprudence resulting to homicide o ano po ni isa po dapat mapahimangnuan po nato ang mga mga ginikanan ilabi na tong mga narbaho nga mga inahan kung ilahang kauban na ilang mga anak sigurohon po nila nga ang kahimtang sa ilang mga anak nga na-secure jud nila no. City lang man. So sa gusto mahitabo pa ron. Ang mga gasto, pobre kayo mi. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Samlang Cotabato patay ang usa ka 10 anyos nga batang lalaki human maigo sa bato nga gilabay sa nakaaway niining 10 anyos nga batang lalaki sab. Sabado dihang nangaligo sa sapa si Joshua Tagyamon ug laing 10 anyos nga bata dihang nagkalali sila. Gituklod kuno ni Joshua ang nakaaway hinungdan nga nagbugno ang duha. Nakadagan ba si Joshua apan nakapunit og bato ang nakaaway ug gilabay kang Joshua ug naigo kini sa ulo. Gidala kini gilayon sa Samlang District Hospital apan kinahanglang ibalhin sa SPMC sa Davao City para maoperahan. Apan niadtong Domingo namatay ang bata. Misad hinurog tabang ang pamilya sa nakaaway nga bata. Human mabalitang dunay gapanuktok nga gingong miyembro sa kulto sa Misamis Occidental. Karon nabalaka ang pipila ka residente sa usa ka barangay sa General Santos City tungod gyapon sa nagapanuktok. Anyang report ni Ethel Ipanag. Mao kini si Zaira Jane Casa, kinsa na biktima sa nanuktok sa ilang balay sa Duckville Subdivision sa Barangay Mabuhay, Huwebes sa gabi. Samtang nagtanaw kuno sila og TV, dunay nanuktok. Apan giignan kuno niya kinigyab-an og tubig ininit. Dihang nangatulog na kuno sila, mibalik kuno ang nanuktok.
Apan, giguba kuno niini ang bongbong sa ilang balay nga gama sa kalakat ug gibira ang iyang buhok. Baligi mo sa imong buhok day. Gaan alam niya. Nangayo og tabang si Zaira sa kauban sa balay nga si John Painitan nga naa sa sala. Apan milusot na usab ang kamot sa nanuktok sa pikas bongbong ug gibira ang kamot ni Zaira. Dito gisulod ang kamot sa wala ko kabalo unsa ba tong kuan na to sir. Kuan ba gibira iyang buhok. Pagbira siyang buhok nakamata siya, pagmata disagit siya ba tabang. Dito ni dagan siya dira sa may salamin na banda. Pagkauman sir kay gibira lang po na iyang kuan sir, iyang kamot dira sir. Lagi bangag dira sa kilid gani. Sumala sa kapitan sa barangay nga nahitabo kuno ang pagpanuktok panahon sa kagabinon. Ila na lang kunong pakusgan ang pagpatrolya sa gabii. Mga kababayan ko, sa mga nakatira sa bawat puroks, magkanya-kanya po tayo ng secured sa ating mga pamamahay. Alam nyo naman, yung modus operandi ng mga magnanakaw, maraming style. Merong salisi, mayroong kunwaring ganito ang gagawin nila, basta manakawan ka lang. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Gisugdan na ang pagbakuna sa mga Barangay Health Emergency Response Teams o BHERTS. Dugang detalye atong sayron sa live report ni Argil Relator. Argil. Tekto kagahapon ang Nintal Central Elementary School ang gibuksan isip vaccination hub. Karong adlawa, gisugdan na sab ang vaccination gipahigayon sa Buhangin Central Elementary School. Aron masapaduol ngadto sa lagyong barangay ug mapapaspasan ang pagbabakuna, gibuksan na niadtong Lunes sa Davao City LGU ang vaccination hub sa Mintal Central Elementary School nga mo'y mudawat sa mga taga 3rd District sa syudad. Ana sa 423 ka BHERTS gikan sa Turil, Kalinan, Baguio, Tugbok ug Marilog districts ang nabakunahan sa unang adlaw. Karong adlaw, ang Buhangin Central Elementary School na sab ang giablihan na isip vaccination hub alang sa mga taga 2nd District. Because ang Buhangin sa Bunawan at Pakibato, medyo layo po sila dito sa atong poblasyon, no? And mauna ang planuhan ni Dr. Josephine Bilipete atong vaccination sir na mas gwapo po og naapoy kanang site diri. Sa 182 ka mga barangay sa syudad, tagwalo lang una ka BHERTS ang ginapaadto sa vaccination hubs. Sanglit, ginaagad sab ang alokasyon sa bakuna gikan sa DOH. Usa sa mga nabakunahan na si Barangay Lasang Kapitan, Alan Simuag, kinsa chairman sa BHERTS sa ilang barangay. Actually, mo na dugay na akong gihulat kay para gusto ko na ako makita no sa ato ang mga residente nga wala tay laing kahadlukan no. Dapat gani iinganyo nato atong kagalingon nga magpa-baksin ta. Ana sa 300 hangtod 400 ka BHERTS ay katakda nga bakunahan karong adlaw. Tak magparayon ang pagbakuna hangtod sa maturok ang tanang bakunang gi-allocate sa DOH-11 ngadto sa Davao City. Tak. Daghang salamat Argil Relator. Walay giilang critical risk barangay sa Davao City base sa kadaghang kaso sa COVID-19. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Base sa latest barangay classification and risk assessment sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City sukad Abril 19, walay giilang critical risk area. 5 ang high-risk barangays ug kini mao ang 5A, Crossing Bayabas, Lisana Turil, Saksa ug Wilfredo Aquino Agdao. Adunay 18 ka barangay nga moderate risk areas ug kini mao ang 3A, 8A, 18B, 20B, Buhangin Proper, Kabantian, Lapu-Lapu Agdao, Lubugan, Magtuod, Matina Playa, Matina Crossing, Pampanga, Panakan, San Antonio, Santo Niño Tugbok, Takunan, Talomo Proper ug Vihison Senior. 12 ang moderate risk nga base sa kaduol sa high-risk areas ug kini mao ang 2A, 6A, Agdao Proper, A ang Nyongto Senior, Bato Turil, Komunal, Daliao, Governor Pasiano Bangoy, Governor Vicente Duterte, Marapangi, Sirawan ug Turil Proper. Samtang ang 147 ka barangay nga wala na mention, giila ang low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Nagkadaing lugar sa Northern Mindanao nagsugod na usab sa pagmuntar ug mga community pantry. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, real klase-klaseng pagkaon, lagutmon o gulay ang makita sa mga community pantry dinhi sa Northern Mindanao. Gani dinhi sa Cagayan de Oro City, duha na ka barangay ang adunay community pantry.
Dinhi sa suok nga bahin sa Zone 3 Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City, makita kining community pantry nga gibuntar sa mga residente sa lugar. Dagang pagkaon ang mapilian sa naglisod karong pandemya. Ana ang bugas, dilata ug mga gulay. Aron maapod, mismo ang nagmuntar sa mong pantry ang nagtakos sa muduol nga nanginahanglan og bugas. Ang mga tao, we really do have that human factor nga dili gyud kita greedy. Kay ang mga tao nakita nimo, nagkuha gyud sad sila kung unsay para sa ilaha. Ubay-ubay sa mga Cagayanon nga naglisod ang nakabenepisyo sa mong community pantry. Sabi ka isod ko, nayuban nga dili makakaon, nayuban magsuroy sa isda nga wala gid nada. Nang ako lang nga, ang ginura mahibalo kaniya o kinsa nagtabang. Kung may mga gulay, gusto ko mga gulay, gusto na ako na makabarter sa iya dinhi. So dako pud tabang nako sa ilaha pud kay at the same time makashare ko og nandaghan puro sa uban pod. Samtang gawas sa Barangay Agusan, aduna na sab community pantry sa Zone 4 Pasil, Barangay Kauswagan kung asa abli gyapon kini alang sa mga nanginahanglan. Ang pondo sa mga pagkaon nagikan mismo sa bulsa sa mga donors, ingon man mga magsilingan nga nagtinabangay. Ang goal namo, target namo ang mga pinaka nanginahanglan karong pandemic, ato mga way trabaho, to mga tricycle drivers nga gamay ra ang kita, mga senior citizens especially. Sa Iligan City, plastar na sab ang community pantry nga ana sa Barangay Tipanoy. Naimutang kini gawa sa usa ka tindahan ug abli alang sa tanan. Para sa mga tao nga maulaw mangayo, magbutang lang may og pagkaon nga pwede nila magamit or makonsumo kay para makalingkawas sila sa kalisod. Dako gani tabang nga ni ma'am. Naa nga primi dako ni tabang kay wagi usa-usa panani ba mapasmo. Real panawagan karon sa mga nagmuntar og community pantry nga dili mamintaha o mukuha lamang sa mga kinahanglan aron sab makapahimulos ang uban na mga residente. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Mga similya sa punuan sa mahogani gipangtanom sa kapulisan daplin sa sapa sa suka barangay sa Davao City. Anang detalye. Uban ang mga personay sa Talomo Police, 11nd Company sa Special Action Force ug opisyal sa Barangay Matina Playa. Dungan silang nananom o gatusan ka mga similya sa punuan sa mahogani, daplin sa sapa. Tumong sa proyekto aron maprotektahan sa erosion ang riverbanks. Ang kapulisan dili lang katong ginaingon nato nga makita nato sa kadalanan para sa law enforcement, kundi isa pod siya sa nagaprotekta sa ato ang kalikasan. Mapasalamaton ang barangay sa suporta sa kapulisan sa ilang programa nga pag-amuma sa kinaiyahan. Kahinumduman nga 2011 naigo og pagbaha ang barangay, diin 50 ka balay ang naanod og 2 ka kinabuhi ang nakalas. Atong kinayan ato yung hiugmaon tungod kay kini po naghatag sa ato ganang hangin hatag sa atong kinabuhi. Ang programa kabahin sa mando sa PNP nga pulis makakalikasan. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Wala na'y direktang epekto ang bagyong Bising sa Mindanao apan bisan daghang parte sa isla ang makasinati og mga pag-ulan lauman gihapon nga mabati ang pinakainit nga panahon karong bulan sa Abril ug Mayo. Kaganiang buntag anaa na sa 475 kilometers east sa Infanta Quezon ang Typhoon Bising ug gilaw mang mogawas kini sa Philippine Area of Responsibility karong adlawng Domingo. Localized thunderstorms gihapon ang nakaapekto sa pipila ka lugar sa Mindanao, ilabi na sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region, Soxargen, Maguindanao ug Sultan Kudarat. Luyo niini lauman gihapon nga masinati ang init nga panahon sa tibok isla sa Mindanao sumaabot nga mga adlaw. Ang bulan sa Marso, Abril ug Mayo ang mga bulan sa nasud nga dunay masinating init nga temperatura. Ang pinakainit nga bulan sa tuig mao ng April and May. So ado naghapoy mga pagpahimang no sa atong mga kaigsonan karong panahon nga dili kaayo ang full exposure sa gawas kay ning mga oras sugod sa alas 10 ngadto na sa alas 3 sa hapon dinhi mo gawas ang taas nga weather temperature masinati sa isa ka lugar.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Pagkapatay sulod sa nakaparadang kotse sa Purok Masagana, Barangay Labangal, General Santos City, ang usa ka Korean national nga giilang si Hyun Seong-hong. Sa pagresponde sa otoridad, naa sa backseat ang biktima nga nagkadugo og dunay gituoang samad pinusilan. Gisulayan pa og sunog ang sakyanan sa biktima. Nasayran nga usa ka bidder sa mga construction project ang Koreano. Gipahibalo na sa otoridad ang embahada sa Korea kalabot sa insidente, samtang padayang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa kaso. Sa Butuan City, kritikal karon ang kondisyon sa upat ka mga pasahero sa sidecar din tulo niini mga minor de edad. Diyang mabangga kini sa kabus sa may Purok 4, Barangay Amparo, Butuan City. Gani dili may itsura ang walang bukton susa sa mga biktima. Base sa investigasyon, nagsukat kuno ang duha ka sakyanan sa pasakang bahin sa highway hinungdan sa aksidente. Gitambalan pa ang driver sa sidecar nga si Ayla May Ocon, samtang ang driver sa bus nga si Efren Kaharian gikustudiya sa kapulisan alang sa investigasyon. Naka-hospital arrest karon ang kanhi mayor sa Salvador, Lanao del Norte nga si Johnny Tawan-Tawan sa usa ka ospital sa Taguig sa Kauluhan. Si Tawan-Tawan dunay kasong murder o frustrated murder, diyang gipaulanan kuno og bala sa mga supporters niini ang balay siyang kaatbang pagkamayor nga si Abdul Nasser o mas na ilang Bebot Bangkola kaniadtong April 22, 2016. Si Tawan-Tawan dunay severe heart failure ug positibo sa COVID-19. Ginabantayan karon sa otoridad ang kwarto sa kanhi mayor. Usa ka boarding house ug napulo ka balay sa Barangay Binugaw, Turil, Davao City nasunog. Dulan 40 ka banay apektado. Anang report ni Argil Relator. Pasado las 2 dihang gilamoy og kalayo ang balay ni Marivic Guevara nga gihimong usa ka boarding house nga dunay napulo ka banay ang nagpuyo. Ano mi sa kayo asa karahay ni pisik ang mantika ba? Pag pisik ni sa labulaob. Nya gibayabaan man na tubig. Ni dako na ino nanto ni adto sa kayo sa mga kortina tanan. Gama sa light materials ang maong istruktura, hinungdan sa daling pagkatag sa kalayo. Nalakip ang napulo pak ka mga balay sa luyong bahin sa boarding house. Totally, ka-damage by fire o nasunog tungod kay ang iyang material sa boarding house amakan. Hinoon, walay natalang naangol sa maong insidente. Sa karon, temporaryong magtiner ang mga apektadong residente sa Binugaw Gym. Ang hita kog paagi nga matagaan sila og food assistance bahin ang katong naepektaran nga natay mahatag. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sa ka-parking boy o usa ka laborer sa Cagayan de Oro City o kolektor sa El Salvador City, Misamis Oriental, dakpan sa illegal drug buy-bust operation. Tugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Dakpan si Othelio Villamor, usa ka parking boy ug si John Louis Abaw, usa ka laborer atol sa gikasang illegal drug buy-bust operation sa Kugon Police Station, Bag-Ohay lang. Nakuhaan ang mga dinakpan og suspected shabu nga nagkantidad og dulan 3,000 pesos. Ako kabalogod sa ilang ikuan sa ako man. Igor man ko nila gi kuan dayon. Dakop. Wala ko nakuha ng droga mo. Naglingkod ako sa stage ma'am. Nakalitan na ganit ko ganit. Duha ka personality. Usa ni nga kaning si Otelo atong nadakpan before sa kaso nga robbery. Last 2009 na-dismiss ang kaso. And then kaning usapod kaning si John Lowe ato pud ni siya nadakpan sa kaso nga motor napping. Samtang sa El Salvador City, walay lusot si Jordan Ocampo, usa ka kolektor, human madakpan sa illegal drug buy-bust operation sa barangay poblasyon ning syudad. Napalitan matod pa ang suspect og usa ka sachet sa gituuhang shabu gamit ang 500 pesos buy-bust money. Samtang sa pagrekisa kaniya, nakuhaan kini og dugang sachet sa gituuhang shabu nga may kantidad sa dulan 8,000 pesos. May dumiling magpa-interview ang dinakpan. Tungod sa intense nga operation sa against sa mga illegal drugs din nakakunod-kunod na. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Region 10 nagpahigayon og surprise inspection sa mga jail units sa Tibok Region 10. Ato ibalik si Ethel Ipanag.
Gipangunahan ni Jail Senior Superintendent Neil Avisado, Regional Director sa BJMP Region 10, ang pagpahigayon sa surprise inspection sa mga jail units sa rehiyon. Unang gi-inspection na pipila ka mga jail unit sa probinsya sa Misamis Oriental. Lakip sab gi-inspection ng detention cell sa Bukidnon aron masuta ang sitwasyon sa mga bilangguan ug mga persons deprived of liberty o PDL ug masolusyonan ang problema labi na karong dunay pandemya. Para mahibaw-an niya unsa ang kulang sa atong pasilidad o sa atong mga tawo karon samot na sa panahon sa pandemya. Wala hinoy na kumpiskang kontrabando sulod sa mga kulungan. Nagpabilin usab nga naka-lockdown ang mga bilangguan sa tibok rehiyon aron malikay sa COVID-19 ang mga PDL. So kay naka-lockdown man atong jail, ang proseso karon sa pagsulod sa atong mga bag-ong makumit nga PDL kay pagsulod nila sa atong mga pasilidad naatay gina-prepare nga isolation facility para sa mga bagong gasulod. So diha na to gina-observe ang 14 days quarantine para po masigurado nato nga wala sila'y dalang virus nga pwedeng makatakod sa ubang naana sa jail. Nagpadayon pa ang pag-inspection sa mga bilangguan sa Region 10. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Pipila ka mga sinina nga gikan sa ukay-ukayan ang gipanglabay lang sa kalsada sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Ingon ani ang dagway sa Kamaman-an Indahag Road sa Cagayan de Oro City diyang naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Nagkatag ang mga basura kilid sa dalan ug sagad niini sanina og sapatos nga dili na mapuslan nga gipanglabay. Nagtapon og nakini sa dalan nga adunay dili maayong baho sa mong lugar. Ana usab ang pipila ka mga water drinking bottles nga giapil paglabay. Hilit ang maong dalan hinungdan nga gihimo na lamang kining labayanan og basura. Nakaabot na kini sa City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro. Usa kuno kini ka illegal dumping sa mong lugar. Ang ebidensya, okay, posible man gud nga naay mga naapil dia og labay nga mga resibo no sa mga tindahan baka nga yang gipalitan nga may apelyido or mismo ila baka tindahan. Samtang gibutyag sa Clenro nga hinay-hinay na kuno nilang nasulbad ang backlog sa pagkolekta og basura sa mga barangay. Aduna lamang kuno gamay nga pagkadilatar apan dili na susama kaniadto. Hangyo nila ang dugang kooperasyon gikan sa katawhan sa pagmintinar nga limpyo ang syudad. Dili magyo ang pagka-dispose o maka-epekto sa atong groundwater o labi na sa kuan kini nga panglawas sa atong mga katawhan ilagi hazard sa health hazard man dayon siya. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Miubos sa kapin 120,000 ang COVID-19 active cases sa Pilipinas so katong wala pa naayos sa sakit humanatala ang kapin 21,000 new recoveries karong adlaw. 21,664 ang new recoveries karong adlaw, busa 809,959 ang nakarecover. Mas miubo sa 127,006 ang active cases, bisan 7,379 ang new cases karong adlaw. 953,106 na ang kinadipog ang kaso ug 16,141 ang namatay. Samtang lapas 142,114,000 ang nataptan og COVID-19. Sobra 81,326,000 ang recovery sa tibuok kalibutan ug kapin 3,030,000 ang namatay. Samtang sa Mindanao, miabot na sa 64,752 ang dunay COVID-19. 4,636 ang COVID-19 active cases, kay 57,645 ang naayo na, ug 2,471 ang namatay. Giuyuna na sa Regional IATF sa Zamboanga Peninsula ang pagpailalom sa Zamboanga City sa General Community Quarantine. Anyang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Aprobado na sa Regional IATF ang pagbutang sa Zamboanga City ubos sa General Community Quarantine o GCQ tungod sa padayong pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Ginahulat pa sa LGU ang tubag sa National IATF. Samtang milapas na sa bed capacity sa Zamboanga City Medical Center ang mga ginadawat nga COVID-19 patients. Puno na sabkuno ang private hospital sa syudad ug pipila ang dili na modawat og pasyente. Hinuon nakigalayo na ang Zamboanga City LGU sa Department of Education aron himuong temporary isolation facilities ang pipila ka school building tungod kay ginaayong ubang isolation facilities sa syudad.
Samtang sirado hangtod sa May 2 ang satellite office sa Department of Agriculture Region 9 sa Zamboanga City alang sa disinfection kini human 15 ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Gikan kuno sa Pagadian City ang maong mga empleyado. I-disinfect sab ang buhatan sa Bureau of Plant Industry, Regional Soils Laboratory, DA Laboratories ug ang Regional Project Coordination Office sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Miabot na sa 5,106 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 707 ang active cases, suman 4,187 ang nakarecover na ug 212 ang namatay. Sa General Santos City, pipila ka kabatan-unan ang nagapod-apod og leaflets nga dunay impormasyon kalabot sa COVID-19. Kini kuno ang ilang matabang aron maluwas ang katawhan sa virus. Duna na 2,321 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 88 ang active cases kay 2,144 ang naayo na ug 89 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 1-year-old baby boy nga taga Katalunan Grande ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Misa ka na sa 14,264 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 414 ang active cases, sumanatala ang 13,167 recoveries ug 683 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka nurse nga nabakunahan na ug ikaduhang higayon ang nagpositibo sa COVID-19. Nagtrabaho sa JRBGH ang 29 anyos nga babaeng nurse nga taga Bulwa ug nakasinati og sintomas. Ana sa 4,488 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 302 active cases, suman 3,983 ang nakarecover na ug 203 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Budget-friendly nga eco-adventure ba ang inyong gustong i-explore karong summer mga kapuso? Sayro nato ining good for beginners nga hiking destination sa Tagurano, Turil, Davao City. Surita, pinaagi nining report. Human sa duha ngadto sa 3 ka oras nga binaktasay, maabot na ang iladong Anagon Peak sa Barangay Tagurano sa Turil, Davao City. Ginadayo kini sa mga first-time hikers tungod kay luyo sa dili kaayo lisod ang pag-hike, nindot pagyud ang talan-awon sa palibot. Very relaxing, wala og stress. Okay. Tupod ka mahayan nga. Kan. Nami ko balik-balikan. Worth it, balag kapoy. Malas lang may karon kay giulan pero pag dili ulan no okay man siya. Parte ang Anagon Peak sa Mount Apo Natural Park. Bugnaw ang hangin ug ang panganod sa maong dapit daw makabot na nimo. Busa, matagbaw gayud sa kanindot sa lugar ang mountaineer nga si Marben. Umara balik-balik ko kay nindot man. Ma-recommend di mo ang lugar? Oo, okay kayo oy. Suroy mo diri, lag mo diri. Sa wala pa katila. Perfect getaway para sa pamilya o barkada nga dili na kinahanglang mulayo pa sa syudad. Apan kanunay pahimangno ang pagsunod sa health protocols aron malikay sa COVID-19. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Bagong building sa El Salvador City College hapit na mahuman. Gitagana kini panahon nga matugta na ang face-to-face classes. Dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Malipayong gipahibalo sa El Salvador City LGU nga hapit ang mahuman ang bagong 4-story building nga City College sa El Salvador nga nahimutang sa Zone 2 poblasyon. Ang city-owned educational facility ang anaana sa 80% ang nakumpleto. Nakita nako ang atong mga kaigsunan din nga pobre natong mga estudyante nga dili makatiwas og eskwela. Gisugdan ang maong proyekto ni adtong 2019 nga adunay pondo nga 99 million pesos ug additional nga 20 million pesos alang sa facilities. Ang maong pampublikong eskwelahan, libre ang matrikula alang sa kabus nga estudyante nga buot mo eskwela sa kolehiyo. Sa karon adunay 5 ka kurso ang tanyag sa maong eskwelahan, apan plano sa El Salvador LGU nga dungagan pa kini. Dako kay impact sa katawhan ilabi na sa mga pobre nga mga kaigsunan sa atong syudad sa El Salvador. Akong tabang sa nila kay kita manggod gikan po tanang mga ingana nga kapobrehon. Sa kasamtangan, adunay 900 ka estudyante ang naka-enroll sa maong tunghaan alang sa online classes. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa One Mindanao.
Mga kapuso, way puwas ang among paghatod og balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagadang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kato ang maulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.